So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminaw, nining handumanan sa usakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Emil. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Please forgive me. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka silahis nga nagtuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagtasingan nga Emil. Oh, Dana, anak. Kumusta naman imong pagtuon? Okay naman pa. Gamay na lang ko antuson og graduate na ko. Mao ba? Namay noon. Pa, Ano? mananghid unta ko nimo. Unsa man na? Pwede ba na akong dadon din sa ato sa Jerome? Aron ako mapaila-ila ninyo? Jerome. Uyab niya. Mag-usa naman da kuno na sila kabuan. Uy, unsa gud eh? Kung mo nadadaan na din sa ato, aron may laila na mo ni mama mo. Iyas pa. Pa Emil, Masusan, si Jerome day akong uyab. Jerome, akong parents. Nice meeting you, Tito. Nice meeting you too, Iho. Unsa na mga graduha ron dong? Second year college na, sir. Same course namin ni Dana. O, usa ko ka working student. Oy, mao ba? Working student. Yes, sir. Gamay pa kay ko sa dihang namatay si Papa. Unya, upat mi kabuok man nagsuon. Si Mama pod. Way regular nga trabaho. Sideline lang. Mao ba? Mao ni reason ko nga na nakagusto ko ni Jerome pa. Kay bisag daghan og hindrance ang pagtuon pero nipadayon gihapon siya ug nagkugi. Aron lang matuman yung pangandoy nga makahuman gud siya. Well, saludo ko ni mo anak tangan. Basta kay isa lang nako nga di gini mo pasakitan ang akong anak. Nakasabot. Yes, sir. Day, basin dugay ko mauli og maha. Ayaw na lang ko pabuta ninyo panihapon. Dagan ko kinahanglan nga tiwas sa opisina. Na ako'y giapas nga deadline. Nahala, sige. Pukawa lang ko kung moabot na kahain ka sa gutomon ka aron mainit na ko ang sudan. Ayaw na panunana. Pagos-dos. Sige. Ikaw, good. Kla, naanarin ka ng imong pasagil sa misis nga mag-overtime ka sa trabaho. Pero di ay, wala siya mahibaw nga ni balik ka siyang pagkasilahis. Ano ba? Sa kung saan nagpupugulo. Nagyos siya sa tuwa. Bisa lang ikatingagod. Naibawan mang daan yung misis sa una. So, pagmakasal nga, sila ay suga, di ba? Pero kinisaan man kaniya, silang imo siyang ipagkaslan na mag-usap na ka. So, nagtuo siya at niundang na ka. Di sa kumagunahon na karon. Ang akong gustong mahitabo nga mahatagan ako og kagawasan ng lawas ng panginahanglan ako karon. Uhaw kayo na. Ay kabala ka. Nako'y bagong bagets. Gikunta ka tulad kong daan nga mag-ready na aning orasa. Di kasong oras. O sa hotel ang mag-apot. Taon na sad nga wag ko makagamit og lalaki. Gimingaw na kay ko. Sod lang. Hi, sir. Jerome, ikaw?
Tito Emil? Ginoo ko. Tito, unsay buot ipasabutan eh. Ayaw kong pangutana, ana. Ikaw mo'y angay na kong pangutanon, unsay but, pasabot ni mo, ani. Nagbinuang ka rin sa kong anak. Tito, wako'y gilimod ninyo sa kong kahimtang. Mas dali kong magkwarta ni. Nini pagi ha. Di ko kinahanglan muundang sa kong pagswila. Gani, makasuporta pa ko sa kong mga manghod sa ilang mga panginahanglan. Di ko, ani. Tito, una-una na lang. Makahatag to sa usag-usag sa atong mga panginahanglan. For sure, wag din mahibaw ang imong pamilya, bahay na ni, di ba? Mawang ipadayon na lang ni. Wala yung mahibaw ni, gawas na to. Jerome. Isahan ako. Satisfied ka. Basta hatagin ako sa kambayan. Jerome. Dong, o ako ba kapantay sa oras sa imong pag-uli? Oh, wa na lang ti ka pukawa kay nahinanog na kapagayo sa dihang nabot ko. Today, gusto ko mapahuway tibuok adlaw ron. Kaapoy kay kong lawas. Sige. Pukawan na lang yati kainigting kauna. Ayaw. Mubangon ako kung gutumon ko. Nahala, sige. Ikaw, good. Naunsa man ko. Di mawas kung manahuna ang naitabo na mo ni Jerome kabi. Lahi ito siya. Lahi nga satisfaction niyang nahatag ako. Ay, kakapis kong lawas. Mupahuway yun ako. Sayas naman di ay. Tas-tas kong pahuway ron na. Mubangon na kami. Kaya murag gutom naman. Nagdago pizza, tita. Para ninyo ni Tito. Ay, naunsa na gasto-gasto pamanggid ka nga na may pagkaon din sa bay. Ako bitaw siyang giingnan, ma. Ganahan magit siya nga na edad on din hikay. Maikog daw siya niya ni Papa. Usay na. Oh, hi Tito. Oh, Jerome. Pa, nagdaog pizza si Jerome para niyo ni Mama. Kaon, Tito. Naibaw kong gigutom na ka. Ingon magod si tita nga tibok adlaw kuno kang natuog. Kapoy day kayo ka, Tito? Kuwan. Kapoy yung tuod ko kay daghan kong trabaho nga gitiwas sa opisina gapon. O day. Sige na, Tito. Kaon na. Unsa? Uyab si mong anak ang boylet? O lagi. Hala no. Pero kung sa ka nahimon mo si mong anak, uy, Emil. Pero, abri mo, sa tinuod lang, wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Sukad lang nga nahitabo mi ni Jerome. Di na siya mawas kung una-una. Oh, Murag halos kada gabi, magpangitan ko niya. Emil. Abi na ko, di na ni Mausman. Tito. Mabuang ko ni mo, Jerome. Ikaw rin nakapabuang na kong sama ni. Di na ka mawas kung una-una. Usapay gibuhat ni mo na ako. Wara. Di lang ko gusto nga mausay kang imong gibayan ako. Gusto ko nga maayong akong serbisyo diyan mo. Jerome. Ito, Emil. Tito Emil, si Nana nagduda na ba na ako? Sa ibot mo ipasabot. One but kayo time niya. Straight na ba itang magsigkita? Ay, sige lang. Higkabalak ka. Pag-amping lang yun kay mag-amping sa ko. Oh, si Susan. Ganiha pa mo niya siya tawag. Nano magka. Hello, Susan.
Emil, apas ang imong anak. Gikantong nanawag na ako nga naghilak. Nagbinuang ko no sa Jerome niya. Unsa? Sige. Akong tawagan. Bye. Jerome, baka ka masuntis kong anak din eh. Ito? Wa man. Akong gisiguro nga, way makakita na ko. Mato ni Susan, naghila ko nung nanawag niya kay binuangan ko nimo. Unsa tito? Muato ni ko. Patiksa na niya, tika. Kung kano sa kasunod nga makikita nimo. Ha? Sige, bye. Ay. Pa, Emil? Dana. Kamumay ka ba ni Jerome diya sa kwarto? Ito, imong wallet na... Ito na. Oh, si buti pa sa butani. Dana. Mamaulit ta. Ato ta sa ato magsulti. Nga naman pa! Narigigitago naman ni Mama bahin si mapagkatao? O sabay na hitabo. Masabtan ko ninyo kung ngalong ka mo naman inoy naglalis din his ato ron. Si Papa, Ma. Siya ang kabit ni Jerome. Emil, tinuod pa ni, ha? Susan, pasalo ako ninyo. Huwag ko kinituyo ah. May baon na kang daan sa kong pagkatao. Pero abi pa na akong nag-usap ka na. Mosay akong pagtuong nga kaya na ako siyang wadon. Pero, Susan, niya na siya sa kong dugo. Di na siya mawa na ako. Sa sige na kong pugong, mas musamot kong giganahan. Pasalo ako ninyo. Pero panganong si Jerome man? Sa kadagang lalaki, ganong ako pa magyong imong napilit na pasakitan. Ganun man pa. Anak, pasalo ako. Pasaylo, apat ko pa. Pero walang dili pa na ko kaya sa pagkakaroon. Sakit kayo imong nabuhat, Ma. Huwag ka butangas kasakit. Emil, sa pila kay gayong gipasaylo ti ka o gisabot ti ka. Karon mo nagdili na ako kaya. Mahal ti ka pero dunay limitasyon ang akong pagmahal, Emil. Dili pwede nga magsigi kong pasaylo ni mo niya magpakasa na sa kagbalik. Sorry, Emil. Mubiya ko din og dadon ko ang atong anak. Susan. Grabe ang akong pagmahay sa akong nabuhat. Pero tao ra ko. Di ko perpekto. Daghan kog mga sayop ug hangtod karon. Gikatunan pa nako sa akong kaugalingon kung unsaon nga mahimo kong saktong padre di pamilya sa akong anak. Ingon man sa akong asawa. Ug gusto ko nga andam nako sa akong kaugalingon nga di na gyud magbuhat og sayop. Inigkuha na kong balik nila. Dinilang ko. Daghang salamat, Arimen. Mao kato mga hikalang kaagi ni Emil nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit kadaghan, please forgive me. Please forgive me, oh, tsunami. Ang mga kaagi gibata no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamuusab mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papana sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. May ngalo ka ninyong tanan nga mga sukig di paminaw, nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kagi. Ako si Dave, sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kagi,
Palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Imahe. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kaniyo sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Dave. Muli ka stuburan? Oh, Dave. Pero nga naman, okay mo tingalita din sa syudad, di ba? Dave, unsa pa? Giingnan ti ka nga namatay ang akong papa. Akong mama na rin nahabilin dito. Di na ko siya pwedeng pasagdan. Wala ilay makabantay dito. Na ako'y mga paryente dito. Pero di na ko pwedeng isalig si mama sa laing tao. Ako mo iyang anak. Sorry, Ros. Nakalitan lang ko. Di lang ko gusto nga mubiya ka din, eh. Uba na lang ka na ako. Pero, Ros, niyatin niya akong trabaho. Wa ko'y mahimo ko nato ko dito. Sumusugot ka nga magalagyo da ita. Pasensya na, Ros. Di ko mubiya sa kong trabaho din, eh. Bisag unsay mahitabo. Maoring magulaan nun, di ka kay ibiyaan kang Ros. Mahal ka na ko si Ros, bay. Una, ibiyaan naman ka. Ako ba ni mo, ingaway mo kaugalingon eh. Siguro na niya. Magpasalamat na ka kay wa mo maminyo. Napakay kagawasan nga maglingaw-lingaw. Bay, Ako yung ginalan ko. asam ta? Magpaayo ko sa akong cellphone. Dahil milit. Ayaw ka rin akong cellphone, be. Guba man. Nikalit naman eh. Ikaw mong guday ni Uy, Jago. Sige naman lang ni kaguba imong cellphone. Ilis yung nagbago, uy. Nga, wapay kailis, oy. Today, Milit, naila mo sa kong amigo, si Dave. By Dave, si Milit akong amiga din sa cellphone repair shop. Hi. Hello. No, namuwa lagi ka bay. Gikilig ka bay. Ay, amaw. Pasensya na ka ng imong amigo ha, Milit. Sungugan kayo. Ikaw gilang na timingan. Naanad na ko anak niya, uy. Thank you ha nga nisigot ka nga buban ako karon. Day off man sad na ako. Okay lingaw. Maong diuban ko. Tuod, kumusta naman ka? Ha? Gisultihan mo ko ni Jago Bynes na hitabo si imong kaipon, good? Tinuod nga, gibiyaan ka niya? O lagi. Kanalan niyang ubanan niya ang iyang inahans probinsya kay namatay mo niyang papa. Ug wanay kauban. Maupa? Di na tapos isgot niya ay. Ang isgutan na lang na to, mo nga kita. Ha? Kung manghuyag po ni mo, Milit, doon na po ko'y chance. Dave, ako sa nahuna-hunaon ha. Murag, dali raman kaayo niya. Presko pa kayo nahitabo ni mo og sa imong ex. Sige, okay na. Anam ko magpabot. Niya, saan naman? Wapabaghapon ka maluin ako? Sige na lang, Kwet. Sige na lang, good. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Milit. Salamat kayo mo kong gisugot. Mag-ipon ta? Ore, taw-taw naman ta. Mag-ipon lang ta. Sige, ikay bahala. Dong, mabdos na ko. Inood? Sa ato pa, amahan ako. Oo, Dong.
Kung mo na day, magpakasal na lang ta sa di pa mo dako ang muntiyan. Tinuod ka? Pakaslan ko nimo? Oo, bisag sa uwas lang god. Ang importante nga magkasal ta sa di pa ka manganak. Sige dong. Oh, day. Ikaw na ibalas ng anak ha. Trabaho na ko. Sige dong. Amping ha. Bay, ka. Na inibalik din sa syudad. Ha? Kisa man? Si Rose. Niyan niya siya pag-birthday ni Kira. Pagusang adlaw. Tinuod ka? O lagi. Pero mao sa lagi. Ibalik na sa dayon sa probinsya. Duda ko. Naibaw na to nga may anak ka o naminyo na sa ka. Maong ibalik na yun siya sa probinsya. Bay, Oy, taba. Kuan, ay kung nabay nga interesado pa kaniya. Bay, minyo na ba yung milit ha? bay. Ayaw na yung taon ba? Kay nahimutang na ka. Minyo na ka. Huwag naanasad mo yung anak. Maluin taon kang milit. Ngano nang ipaki man ka dong? Muli ko sa mo, day. Taw-taod na sad nga huwag ko makauli sa mo. Nganong talit man taayo? Lagi, nalimot ko nga ni-file man akong live ron. Mupauli lang ko, aron akong masulit. Anugon man bod. Dili di ko nimo kuyugon aron makita sa nako sala. Ayaw na. Nakitrabaho din eh. Usapa, usaro kadlaw dito. Mubalik ka rin ko. Mao ba? Nala sige. Amping dong. Ikaw? Ngano ni Aka? Rose, nakasulti na ko nga dibalik ko no ka sa syudad. Ug nilir sa kadayon. Tungod ba kinahibaw ka nga naminyo na ko ug may anak na? Mahimo ba, Dave? Humanata. Ayaw na kong samuka pa. Pero mahal paghapon ka. Nabuang na ka? May asawa ka. Pamilyado ka. Sultihay ko's tinuod, mahal pa baghapon ko nimo. Ang kunon ko. Oo, Dave. Kung mo na magbalik ta. Nagkadungo kasi mo mga gipanulti. Human ko ni mo pasakiti og maayo karon imo na sa kong gamiton. Rose, ikaw ang nibiya nako. Tungod kay wa ko'y laing choice. Usa may mahimo nako. Inahan ako ang naginahanglan nako. Nagpaabot ko ni mo atong panahon na pero wag gyud ka mosunod nako. Masakitan kay ko sa imong gibuhat ato, Dave. Kung ako lang ikabalik to mga orasa, unta ni uban na lang ko nimo. Unta kita pa karon. Pauli na. Palihog lang. Ug ayaw na pun ang kasakit sa kong gibati. Rose. Dave, sultihi ko tinuod. Biin magkikagikan. Yuli lagi ko sa probinsya. Giing na naman ta ka. Doon ay nakasulti na ako. Niduaw ko na kasi mong ex sa probinsya, ni Rose. Siya bang imong tuyo si mong pagpauli dito? Milit. Tugani ko tinuod.
Oh, Dave, nahibaw kung dili ko mapulihan si Rose diha sa imong kasing-kasing. Pero asawa na ko nimo. Og hangtod ka na sa kamakinahanglan nako ni anak ko. Hangyo ko lang. Ayaw ko biyahe. Dili na ko kaya kumawa ka na mo sa imong anak. Milita. Grabe akong konsensya sa kong asawa. Tuon kay nagpabilin kong puyan gihapon akong kagahapon, uban sa kong ex. Napasakitan hinuon ako siya. Ang punon ko, doon na nagtingali espesyal nga lugar ang akong ex sa akong kasing-kasing, nga dili mawa. Pero karon, naningkamot ko nga gifocus na lang gid ako nga akong huna sa kong pamilya. Dinilang ko kutob, tigang salamat, Arimen. Mao kita mga higalang kaagi ni Dave nga taga Cebu City uban sa awit nga iya kipagayo. Awit nga nagulahan imahe. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong pidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang nining tunamanon, handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw. Ma, ni ang 5,000? Para o pinahanglan ni Ma. Mangumpra ka. tinga. Diin makaani. Ay, nakos na pa dyan gabi. Uy, maobanak. O niya ikaw na pa'y sobra ni mo. Ay, kabala ka na ko, Ma. Napakisobra. Sure ka? Basin biya gihurot ni mong hatag tanan, ha? Ma, ay, lagi kabala ka. Ako pa. Ay, salamat, nak. Swerte yun kaayo minimo. Welcome, Ma. Welcome. Swerte ko taon. Kung wapaunta na siya magbinayot, kung nagpulis paunta na siya, mas dako unta na siyang mahatag na to. Pa. Naunsa man in taon ka, oy Samuel. Angay gihapon ta magpasalamat sa imong anak. Kay naghuna-huna siya nato. Ma. O, pili ka ba dawat yung papa nga bayot ko, ha? Wa pag yun. Oh. Ay, paitan, no, ha? Mas may paday ko kay nadawat ako sa kumagilikanan. Wa man yun problema sa akong mama, day. Akong papa lang yun. O, may noon. At least, makalaban is mama ni mo. Baya, sigabi yung mata niya. Excited kayo siya daw sa, kuan, sinitext niya. Siyempre, ay, si Robert ba yun ni? Robert, pangwartahan naman ka, anak. Huwag ka naman sa kuday. Dawat naman ako kay mamang ini-rule na itong mga bayot. Basta lang, di lang yun siya manguyabog lang yung bayot. Nagbabayang uyabon. Ha? Ay, dahil ka dito ha, ang kabaguan. Hello, babe. Ha? Nakay naibgan nga sapatos? Mao ba't? Tagpila man sad. Sige. Magkita taon niya. Ato ng paliton. Lagi. Palitan di ka. Okay, babe. Welcome. See you later. Tana na sad. Ano rin gasto na sad. Paldo sa si Robert Aniba. Ay, ikaw ba? Pasag nila good ko, day. Kalipay
manin ako. Nahala, mawang ka ha. Oh, thank you ba ng sapatos, babe, ha? You're welcome, babe. Oh, today, nami outings kong pamilya. Kailangan kam ko yun sa man. Ha? Di pa. Tinotong ako na dumog. Imo kong gipangutana kung ganahan ba kumuban sa outing sa imong family. O, lagi. Andam na kong ipalayla kanila. Sure ka, babe? O, lagi. Yan sa man, di ka ganahan? Oh, kinsa magbayot ang ni ganohon nga ipailaila sa pamilya sa iyang uyab. Uy, siyempre ganohon ko, babe. Kana kay gusto kang ipailaila ko nilo, buti pa sa buot nga. Seryoso, gid ka na ako. Og dili ko kay kwarta na yapas ni mo na ako. Ah, grabe sa nimoy. Nagduda di ka na ko? Sorry, babe. Pero, di lang yun ako malikayon nga maguna-una og ingon anak. Kaya siyempre, gwapo ba ka niya ako? Di ba ko tinuod nga babae? Babe, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon. Bisan og bayot ka, pero mayong magkantao. Huwag mo na hinungdan nga nahigugma ko nimo. Robert! Nya, tuosag ka. Ikaw ba? Nga hindi naman ako na mapasag ng malipay, day. Di ko gusto nga mulaom ka, Fred. Suma, ikapila na ni mo nga uyab si Robert, Nya, palami na ka istorya, madasa dayong ka. Nya, ang ending, wala na bilin para sa imong kaugalingon. Katua, gihurot na ni mo si imong laki. O, di ba? Oh, day. Dapat ikaw, bala ko, Nalani mo tanan, yung ng life. Nafeel ako, day nga. Lahis Robert. Lahis Robert sa tanan akong nauyam. Oh, maoday ding uyab ni mo, Dong. Hi, tita. Hello. Ikaw di ay mao'y sigig istorya ni Robert nako. Matod ni Robert, buutan ko no ka maong nakagusto gid ko no siya nimo. Mau ba, tita? Ikaw gid, babe. Lawa ka mauwaw. Nanabay ka kasi mong mama. Oh, siyempre, proud ko nimo. Nak, ang akong cellphone ba nga naguba, kanang di nagidmada, natagak magudi pagkagabi Bisag unsaon akong on, di namang yun musiga. Mao ba ma? Uwa pa rin kwarta nga ikapalit nimo bago mada. Ako nalang palit mo bago, tita. Ha? Tinuod? Lagi. Na may daghang brand new nga. Di na kaabot og 10K. Hala ka dindot kun matinuod, kun tinuod-on gyud nimo. Salamat kaayo kun mauna ha. You're welcome, tita. Babe, thank you kay ani ha. Malipay kita sa mama ani. Ang aniyang bagong cellphone nga gipalit mo. Uy, isa pa yun, babe. Uy, deserve sa na ni tita kay buotan man siya. Huwag labaw sa tanan. Dako ko pasalamat niya, babe, nga. Ipanganak ka niyo. Ikaw yun. So, babe, unahan ko nimo ha. Dahil na lang nga jeep nga itong sakyan aron mahatag ko dahil ni mama ni. Kaning mong gipalit nga cellphone. Ha? Di lang ko mo ihatod, babe. Babe, traffic kayo. Nya, si mama ni bawa na ka. Excited ka ito. Ga-expect to siya nga karong adlaw gini mo siya palitan, di ba? Sige. Regards lang ko ni tita, babe, ha? Sure, babe. Ang pings paguli ha. Oh, babe. Ikaw po na. Babe, kining pwede kong makahuwa mo kwarta. Pero man, babe. Bisag 5K lang good. Ako tang ihatag ni Papa. Namarayag magulog bagong sapatos para basketball niya. Nya, wa pa mo ko'y ikahatag kay wa pa mo ko'y trabaho. Mau ba? Sige, babe. Wala problema. Yes. Thank you kay babe ha. Swerte yung kay kunimo. Hala no, sa una,
Sa iyong mga ex, sila rin mga ayo. Nya karon bagon mong uyab. Ang tibok pamilya, may mong hatagan, we. So, ginakala. Day, nawat ko nila. Imagine, bayot ko pero welcome kay ko silang family. O gidawat ko nilang uyab silang anak. Di sa may makabalibad kung doon na sila ihang nyo. Uy. Ay, ambot mo chikay, we. Ay, pamilya, lagod. Bisag bayot ta ba? Pagbilin si gamay para sa imong kaulingon, we. Ayaw ihurot. Day. Nak, pwede mamaraig. Ay, wa naman ko'y pang maintenance good. Basi naa ka diha. Alam mo, kuan, wala naman ko'y kwarta gid. Uy, layo pa kong sunod sweldo. Ay napagsaligan ng anak ni mo. Iklaro kayo. Mao nga, wa na sa ikahatag na nimo kay iyan ang gigasto si laki. Hoy, sugod karon ha. Ayaw na paglaom anang anak nimo kay mas importante niya ang laki kay nato ngayang pamilya. Nasakitan kayo ko istorya ni Papa. Karong gani ko ni baliban ni Mama. Mura man wag din ko'y natabang sa bahay. Init gid ang iyang dugo na ako bisan nun saon. Namagas Robert din sila, no? Gusto lang ko na kay istorya ron. Sakit kayo kong dugan. Tita, na si Robert? Chikay, ikaw? Niya ka? Oo, tita. Wa ko ka-text ni Robert nga mo anihi ko. Kay nagdali man gud ko. Gamay na lang ito paabot ko ng mga anak na ko. Mamahanikit ka. Excited na kay ko. Robert? Unsay pasabot ini? Chikay, Kinsa ni bayana? Ang ganong mabdos na siya? chikay, nganong miyan himang ka wa ka magpahibaw nako. Haron sa? Ang kailangan ko mapahibaw ni mo. Aron makapadayon kasi mong pagpamakak na ako. Chikay, ayaw pag kita gubot din niya. Ni akas amo. Mauwaw ta nga makadungog ang mga silingan. Sa ba, tita? Inyong gikonsenter ang binuhatan sa inyong anak? Pwes, ang ngayon mong mauwaw. Oh, Umansa akong mga nahatag ninyo. Mas giuna patamo kaysa mismo sa akong pamilya. Unya karon mahibaon na nako nga nakay kabit, Robert. Excuse me? Dili ko kabit. Uyab gyud ko ni Robert og dugay na mi. Og kini akong gibabdos kang Robert ni. Asa may gidahom nimo? Tinuduon gyud ka ni Robert? Huh, dili ka makahatag ng tinuod nga kalipay, oy. Ako rin makahatag niya, ana. Mong mahimo ba ayaw pag-assume? Wasit ka! Sige, sige! Suway og dapat, kay ako may kontra nimo. Robert! Pahawa na din, pahawa na din mintras makapugong pa ko. Hawa na! Di ko akalain magkakamo ako. Nag-isa at Nagtuo ko nga nakita na nako nga laki nga tinuoray nga mahigugman ako. Pero wa pa di ay. Sakit lang kaayo kay sasama na mo. Bisan paggihatag na nimo ang tanan, pero di pa na gihapon enough. Di gud mahimong enough. Karon nakatun ako. Di na ko basta-basta nga musuod og relasyon kay lisod na kong musalig na sad kog balik. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMM. Mao ka mga higalan kaagi ni Chikay nga taga Cebu City
Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, sinaktan ang puso. Sinaktan mo. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Casey. Ma? Ma, ni anak ko! Murag si mama man nagilak. Ma? Oh, ma! Anak, Ma, sinihitabo. anak si Papa ni mo. Gibiyaan na ta niya. Unsa? Na siya inak. Mas gipili niya iyang babae kay nato. Naluoy kay kong mama, best. Sige na naghilak. Alam mo ba? Dili gyud ako mapasaylo sa papa sing gibuhat. Dili gyud. Pero best, Papa man gihapon ni mo siya good. Unya kay abi papa nako siya. Doon na siya katungod ko pasakitan mi ni mama. Casey. Kung doon na gani mahitabo ni mama, dili gyud ako si mapasaylo, Amelia. Casey. Ma, kaon na. Ihugo na kaog maayong Gado man, Casey. Asa man ko napita na sayop sa mga kabinyoon ni Papa ni mo. Dili ka mo isayop, ma. Kung dili si Papa. Ayaw na ang asa ni mo. Wa kay saan ni ma. Sakit, nak. Sakit kaya ang ibuhat ni Papa ni mo na ako. Ma, ayaw pagsultian na. Kaya ra lagi ni nato bisag kita rang duha. Bisag wa na siya. Si Papa tingali ni Muro na. Dali ato na to. Basig di balik na siya. Ha? Ay, ikaw, cute. Daan pa ko. Mubalik na ka din sa bay. Ha? Niya ako. Aron pagkuha sa uban butang nako. Dong. Pa, wala ba kinahabiling gamay kaluoy ni Mama? Nak, I'm sorry. Pero wala ko'y gugma ni mama ni mo. Mas mapasakitan ako siya kung pilion akong magpabili ninyo. Nako pa. Dili ka ba di maluoy nako? Sorry, nak. Bisan pag mupahawa na ko dinhi, pero magpabili na nga kong gugma ni mo. Amahan ko ni mo. Bisag unsay mahitabo, pinanggagyapon ti ka. Unta mo abot ang panahon nga mapasaylo ko nimo aning akong nabuhat. Buset! Buset kayo ang babae ni Papa Best! Casey. Huwag naan niya nga nakaako pag siya biya na mo ni Mama. Best, tao si Papa ni mo. Way pepekto nga tao. Magkasa man kitang tanan. Tingali, nahigugma lagi si Papa ni mo.
Gusto ko mailan ang babae ni Papa. Buhaton ko ang tanan or mailan ako siya. Casey, Si Papa, nanawag. Hello? Nak, pauli na yun. Si mama ni mo. Oh, ha? Ano pa? Unsa ni hitabo ni Mama? Wanay panimuot si mama ni mo nga naabtan ako sa bahay. May nalang gani kay nadaan ako siya din higdali. Matod sa doktor. Giatake si mama ni mo o kung wa pa nako siya madadayon, tingali og wa na siya karon. Unsa? Nak, pasaylo ako. Naibaw kong ako'y imong gibasol sa nahitabo sa imong inahan. Pero usbon ko, wala ko tuyo nga pasakitan si mama ni mo. Papasaylo lang ti ka pa. Kung imong ipailailan ako ang imong babae. Anak, di pa ko andam. Tingali dili pa karon. Di pa hustong panahon karon aron mahibaw ka. Na ba di hustong panahon para sa mga kabit pa? Casey. Hangtod karon. Wa ko magtuo nga makahimo ka na mo ni Mama Ani. Sakit kayo gibuhat na mo. Ma, nga namang nibiya ka. Mag-usa naman ako, Ani. Nga napadama kasi mong sakit. Padung na mong itngit. Mamauli na ta. Ikaw may nakaingot kung ano nawa si Mama pa. Casey. Kung wa pa ni mong ipasakitan si Mama, tingali buhi pa siya karon. Kauban ko pa unsa siya hangtod karon. Nak, usbon ko. Saylo ako. Kinahanglan kang mupauli sa inyo. Dili ko, lo. Arir ako din hinimo. Kasi, respetuha gyapon sa papa nimo. Nakasama doon siya, pero mahal ka niya po. Mahal, lo? O sa klase as pagmahal? Pagmahal ba na itawag ni mo ng pagpagabit ni Papa? O sa pa, ano mo dapig man kaniya, lo? Dapat unta mo dapig ka ni Mama kay anak ni mo siya. Og siyang gipasakit na ni Papa. Siya na lang unta ang nawa, og dili si Mama. Kasi, ayaw pagsultian. Nakasahas papa nimo pero dili niya kagustuhan nga mawaas mama nimo. Diyosa ni mas pasiguro, lo. Nga dili ka niya kagustuhan. Huwag na kay baho nga nagpag-ulgo lang siya pero ang tinuod. Nalipay siya. Kay libre na sila magbalipayon kauban siyang kabit. Daghan pagkagwa may bawi.
Panahon na tingali nga masayod ka sa tanan. Bahin sa unsa, lo. Si Papa email na nimo ang mapahibaw ni Munyana. Ug aron masayod ka sa tanan, pauli sa inyo ug susiha ang kamaturan. Unsa? Nga nagikulbaan man ko sa gingon ni Lolo nga bahin sa kamatuoran. Nga naman ka. Ni anak ko dool sa amo. Nakulbaan ko. O ko mahibaw ko nun sa reaction ni Casey pananglit mahibaw na siya. Ayaw ka bala ka. Ako sa pasabto. Usa pa. Di ka na nako pasagdan. Ni anak ko. Casey? Pa? Amelia? Ikaw ang kabit ni Papa? Casey, pasilo ako. Wala ko tuyo Nahigog malagi ko si mong Papa. Kinuo ko. Nak. Hayop mo! Ngayon nakahimuman mo na mo, ani. Ikaw, Amelia, best friend ikang dako, pero ikaw na mo ni traidor naman sa kumama. Ha? Igat ka! Kese, hinahinay si mong baba. Hinahinay pa ang ano? Madutlan pa din mo sa akong ipang storya nga sakit sa kabaga sa iyong mga naong nga nakakaw magbuhat, ani. Kese, dili tingkat tinuod nga anak. Unsa? Di ko gusto nga maghuna-huna ka nga gigamit ko ni sa akong pagpagkasa, pero maunay tinuod. Una kong gibudhian ni mama nimo sa mong kaminyuon. Og ikaw ang bunga sa iyang pagpakasa. Unsa? Ang kunod ko, nasakitan gud kayo ko atong tungura, pero tungod sa kong pagmahal sa imong inahan, ako siya gipasaylo. O gidawat tika nga akong anak nga murag yun og ako. Dili. Nganong karon na magkapasulti na ko, ani? Tungod kay nihangyo si mama ni mo na kunak. Nga dili ipasaba ni mo. Pero karon nga dako ka na. May katungod ka ng mahibaw sa tinuod ni mong pagkatao. Kung dili rin ko ni mo, anak, sa ato Ayaw pagkuna-una nga dili ka na ko, anak. Sa ako nang giingon, anak ti ka. Pinangga ti ka. O mahal ti ka, bisan dili kagikan ako. Ang iyo ko lang, nak. Pasaylo ako sa kung nahimong sa. Dili din ako tuyo. Nakigugma lang ko sa imong best friend. Mahal na ko si Amelia. O mahal ko niya. Nasaylo ako pa. Pero dili ko na anak sa iyo nga nawaton ang tanan. Naibaw ko. Naibaw ko na. Andam kong magpaabot ng higayo na basta ayaw lang isirado ang imong hunauna. Pa! You sheltered me from harm, kept me alive to me. Sa tinuod lang, wa ko mahibaw sa angay na ko ma-feel. Kanabit ang imbis angay ko nga maglagot sa akong papa, pero wa man di ko'y katungod kay bunga ko sa pagpakasa ni mama sa ilang kaminyoon. Gani, angay pa ko magpasalamat niya sa iyang pagdawat nako ug sa iyang pagmahal nako nga mura gid og iyang anak. Kung doon na may mas labing apektado, ako kana. Pero gihangad na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ang akong giampo na lang gid karon nga makadawat na sa sitwasyon ug andam nang mopasaylo. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN.
Mao ka mga higalang kaagi ni KC nga tagas Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Everything I Own. Ang mong kaagi gibatan no sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, takang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lena. Sa di pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Times of Your Life. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mogining sa kababay nga taga Lupon, Davao Oriental ang ato matatampo nagdasingan nga Lena. Unsa man ron? Hala, si Papa man ron, ma. Dali, Lena. Atong susihon. Dong? Dong, naunsa ka? Pa, naunsa ka pa. Nga nagluko man kaya sa yuta, Papa. Nabangi ko ninyo kay nahuog ko sa sanggutan. Ha? Unsa? Kumusta naman ka pa? Di na ko makahimos pagpananggot na. Kay nabako naman ko. Luuyan ni mo pa, uy. Unya, una tayo makaon ini pa. Ayaw ka bala ka kay kung marang-arang na gani niya kung gibati. At timanuna ko ang akong uma. Bahalag magkamang ko paingon sa atong uma. Pa, kanang di na lang ko mo eskwela pa. Mutabang na lang ko ni mo sa atong uma. Dili mahimo. Kinahanglan nga mo eskwela ka gyud. Lana, nakoy good news ni mo. Unsa man na, ma'am? Ikaw ang mo represent para sa declamation contest sa atong section. Kaya ka na nako, ma'am? Of course! Kaya na gina ni mo. Dako kong pagsalig ni mo. Congrats, Lana! Ikaw ni Daog! Tinuod ka, ma'am? Oo, Lana! Og lipay kaayo kung ang atong section ay nakadaog. Mao ba? Ikaw din nakadaog sa declamation contest. Oo pa, lipay ka ni kaayong akong teacher. Sige kuno, mo tanaw kuno ko kung giyon sa nimo. Ayaw lang pa, uy, kaya oo ko.
Ngan mauwaw man ka nga kitar man diris mama nimo ug ang imong manghud. Sige na. Dahil tungtong sa kaban kay mutan daw ko kung giunsa nimo. Sige na lang, uy. Inani pa ay. Dali ara sa panahon, uy. Pila na lang kaadlaw ang akong paabotan, ma. Mo-graduate na kit ka sa high school. Ken! Katawag ka sa teacher. Ha? Nga naman? Ang butang, ato lang dito. Ma'am? May tuyo ka na ko, ma'am? Yes, Lena. Unsa man na, ma'am? Congratulations kay ikaw ang valedictorian. Ha? Nganong may lakman ka? Ikaw magkahaang valedictorian. Luha ni sa kalipay pa. Kami sa tuod og pobreta. Maglisod ka og trabaho sa atong uma. Naningkamot gihapon ka nga makakaon og maka-eskwela ko. Maluoy ka ni ko nga magtanaw nimo nga magkama nga magpaingon sa atong uma. Ako man ang obligasyon nga magpakaon ninyo. Salamat pa. Na ako'y tinaguan nga gamay nga kwarta. Ako tong ihatag nimo aron nimong ipalit og sinina para sa mong graduation. Salamat pa. Lina, anak. Ay, pasensya na ka, ha? Nga, di na maka-eskwela o college kay di nagutaw na ko kaya na ko eh. Ay, okay ra pa, uy. Nakasabot na gid kaayo ko. Kanang, naanta ko ihangyo ninyo ni mama pa. Oo, unsa man na. Pwede ato lang una ko puyo sa ilang tiya Christina. Kay mo eskwela ko typing dito pa. Oo, sige, ikaw may baw. Walang ibaw eh. Duha na ko katuig din sa ilang tiya Christina. Ay, mananghid ay kung tiya ang mupauli ko sa amo. Kay gibingaw na sa kunilang mamagpapa. Salamat in town kinauli na kanak. Ngano di ay, ma? Ay, nagluya man gud si Papa nimo. O kinahanglan nga may makapuli na ako og bantay ni Papa nimo. Sige, ma. Ako lang bahala ni Papa. Luya ni Papa, uy. Luya yan agad kaayo siya. Uy, mura magkisitog si Papa. Ma! Mama! Lala, nga naman. Dali ragod, ma! Mura man nagkisitog si Papa! Ha? Naunsa si Papa nimo? Gisitog man na siya, ma. Oh. Uy, Ginoo ko. Ngano di ay, ma? Wa naman ni maginawa si Papa nimo. Patay naman eh. Anong imo man minggibiyahan pa? Ano pa? Igo na, nak. Wala tayo mahimo. Ato na lang dawaton. Gawa na ang imong ama. Papa!
Ha? Mubakasyon ka og Cotabato? Oh, ma. Maato ko sa atong kaliwat. Higilaay ko din sa ato mo eh. Makahilak ko kung magunahuna ko ni Papa nga wa na. Lala, sige. Ikaw ang mag-igo, nak. Ay, pila masad ka kaadlaw dito. Usa ka semana tingali ko dito, ma. Sige. Amping dito, ha? Lipad yung kayo ko. Nga, nibakasyon ka din sa among dapit gaw lina. Ibakasyon ko din ikaw, pawas ka laay ba? Maug yun. Gila na ito may bawaan no? Nga, dinhiraday ka maminyo gaw. Sama ka diya gaw, uy. Wana ta kong una-una, uy. Uy, wata may bawo eh. Dagan ba yan kayong mga gwapo din Mao ba? Ayads! Ay, dali John. Nakoy palaila ni mo. Mabitaw nga ni Dool ko ninyo. Kaya gusto ko makigila-ila si Mukuyo. Ay, ako rin kaagaw si Lina. Ikaw Lin, si John. Hi, Lin. Hello. I love you, Lin. June. Maunay tinuod, Lin. Una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. May paglawom ka ko? Prangkahan talang ka, June, ha? Uwa pa ko makasaway og uyap-uyap. Ug wa sa ko'y plano nga mag-uyap-uyap. Ug mapuhin mo paulit ako sa among dapit. Kung anay gud ang imo diri nako, kung desidido gid ka, adto ako sa amo sa Davao Oriental. Kung makatultol ka, aw maayo. Kung mangasawa ka nako, aw mamana sa kunimo. Sige. Sige, Lin. Sa sunod buwan, buwad ko sa iyong dapit. Dali, panginom sa mo kay init kaayo, dali. Dali, oh. Lena! Dali, ari mo. Ma! Lena! Unsa man, ma? Iyon sa mga diha. Nagpainom ko sa mga kanding, ma. Biya isa nagibuhat ni mo, Bekay. May bisita ka. Ha? Kinsa bisita na ako, ma? Ako, Lin. June, niyalaki ka. Nagkadumdum lagi ka din isa. Oo. Why di madumduman labi na kung gugma magsugo. Diba, ningon man kanako nga kung makatultol ko din sa inyo. Andam sa kang mamanan ako. Manang niya ako. Andam na kong mga asawa ni mo, Lin. Kay love ta kayo ka. June. Good morning, yesterday. You find the memories you left behind. Wa ko magnahom nga tinud-anay ba di ay ang kang June diri nako. O kay nakita man ako nga seryoso siya, nisugot ko nga iyang pangasawon. Wa ko magmahay nga siyang akong giminyuan kay pinangga man ko niya. Karon, 71 anyos na ko ug may duha mi ka anak ug duha usab ang among apo. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mo ka mga hikalang, kaagin ni Lena, nga taga Lupon, Davao Oriental. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga daglahan, Times of Your Life. Ang mga kaagi, gibahatan na sa radyo ni Ricky Persuelo, Garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga hikala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papara sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapitaw.
Maayong atam kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni nga akong kaagi. Ako si Maymay. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. To know I hurt you. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maymay. Babe, overtime ko ron. Ayaw na ako kuha din sa trabahoan. Sure ka? Kasi maglisod nagsakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Okay. Kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner, ha? Yes, babe. Anhira ko sa office mo kaon. Mangita ako kasabay na ako. Okay, babe. Amping. Tawagin ako kung magkinahanglan ka na ako, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag-dinner. Red? Ganina na ka, diha? Medyo. Kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Sabay na lang kumukaon. Naglikay ba ka na ko, Maymay? Ha? Pila na nagkahigayon nga mga agda ko nimo, pero sige na kabalibad. Malain nagig ko nimo kung mobalibad ba ka na kauron. Sige na. Doon nga tagaon. Libre na ko. Please? Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Ano nitutok mo ka na ko? Walang. Nitutok lang ko sa babae nga akong gusto. Naanasag ka, Ana. Red, kaslunon ako. Kaslunon pa lang. So meaning, di ba mo minyo? Meaning, pwede pa mailog. Red. May, naibagi ka na dakoy ko gusto ni mo sa una pa. Pero wagid ko ni mga tagi-chance. Red, oyab na mi si John sa din nagparamdam ka na ako. So, sa ato ba, kung di mo uyab ni John atong time, may chance di ko ni mo. Ambot. Siguro, o ako may baw. Sa'yo matubag. Murag, doon lang sa gig kay na-feel ako. Di na kakasulti kay mado ka makasa. Red. At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town, day ha. Miniuno na ka. Ano ni-entertain pa man in town kang Red? Uy! Para katurag gani. Di-entertain na day-dayo na. Siyempre, bukal ko sa mga relasyon ni John, no? Kapilan ako gibalik-balik niya nga miniunon na ko. Pero gahay ang gadag-o si Red, good? Kailan siya kay ko anak niya? Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gyud gihapon na siyang paagi aron matagad ni mo siya. Day. Ato na ko, babe. Sure ka mo uligid ka? Ani na lang kakatuog din sa akong apartment. Ayaw na. Tingalihin niya, di ko makapugong sa kong kaugalingon nung doon ay mitabo na to. Gusto ko nga inikasal na to, babe. Ikaw, good. Sige, babe. Amping ka, ha? Oh, ikaw po na, ambing gani. Ikaw rabi ang usa din sa imong apartment. Ayaw ka bala ka. Safe ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay,
Salamat. Day off gitaw na ako, ugma. May! Red? Ikaw? Nagunsa ka din eh. Ibisita na mo. Red, Ganina na ba ko din sa gawas? Nagpaabot lang ko nga malakaw na si Jan. Di labok na mo pasadlon? Uhaw kay ko na. humana kang inom og tubig. Pwede na ka mo pauli. Laya po. Pag-ubaga ni pag-abot na ko, papaulio naman dahin ko nimo. Red, sayop ni. Kapila na ba di ka sulti? Hingamin yung unon na ko. Sayop? Ano sa may sayo pa ni, May? Ngawa man tagibukat. Gusto rin mo kong mag-istorya ni mo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na to kay kitarang duha din niron. Nganog kipaduali mo imong nahong dinhin ako. Ituknot ko. Pauli na. Pati Red, nakasahan ako ni John. Dili ito mga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kaya kung wala pa, di ko na upasag na mahitabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natinta ka tungkol kay gusto sa kulay mo. Mahal ako sa John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede pa ni mong usbo ng imong nauna. Red, please, pauli na. Okay. Sige. Di ko gusto masukukin ako. Pero, May, sabang ma-feel ako nga ganahan sa kanako. Dili ko muundang hangtod. Dili ako'y imong piliyon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problemahan nga imong gisudlan day? Uy, naunsa man ka! Day, nadalang ko. Tugaan ko sinuot, Pia. Nakagusto kang red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, ko inamahal ni Masiya. Ampot. Oo, ako mahibaw. Sana mali, uy. Day, tambag inamigan ning ako, ha? Timbang ako no pag-ayo kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para ni mo, mintas wa pa ka makasal. Day. Babe, pasensya na ha. Kung mapos pa ng date sa itong kasal. Saan nga niyam ko sa papa sa ospital? Okay ra, babe. Nakasabot ko. Luuyan ni Tito, eh. Maulagay. Di pa kuhan ng babe nga mawa siya. Gusto ko nga nasa ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka pala ka. Mag-ampo lang tanga ma-okay ra si Tito. Huwag ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa nimo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dili mo sa mga imong una-una. Mahal kay ka. Kung isaan na ko, kung maminyo unta, ikaw niya ang pinakalabing malipayon nga asawa. Kaya maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life na deserve nimo. Babe.
Hi, love. Coffee, ah. Love? Oh. Cute man, di ba? Red, sa gawas na magstorya. Kitingalig baka dungugon niya ang uban din eh. Love, nga nang niya mo kita dinis gawas nag-istorya. Red, hunungo na tani. May. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Ganong di naman lang ako mong pilion. Naipaw kong mahal sa ko ni mo. Red, please. Kausar na tumahitabo. O bisag ka at dili na tumausban pa. Maong please. Kung mahal kit ko ni mo, respeto ang akong desisyon. May. I can't blame you if you hate like gasoline on a fire. Dakong sa kaayo nga doon nahitabo na mo ni Red, samtang kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magod ko unsa ko kalab ni John. Plano kong mutog aniya sa tinuod pero nangita pa lang kong timing. O giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit, dili madayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Dinhin na lang ko tob. Dagang salamat, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Maymay nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, to know I hurt you. To know I hurt. Ang maong kaagi, gibatan o doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.